Hi mga ka-Ronbel! Kumusta niyong Domingo? I know, lain-lain mong mga banding ron. Naiuban nagbanding pa og ligid. Naiuban hapit na manguli kay nagbanding sa dagat or sa pool. Kami gikan nami sa dagat, kala 5 mis kadlaw ni Gikan yan ay uli minahuman mi mga alas City. Pang vitamin C lang good sa mga in-law side akong mama, bisan sa og pugos digi siya maligo dagat. Bitaw mo ron kabantay mo og kuniya nga kung maligo siya dagat kay mangatol siya. Unya pagpadung na mong uli kay daghan kay naglaray nga mga naninda nga mga seafoods o nagpalit ta aning crab mentality o crab di ay. Should it crab mentality gyud erase crab mentality words. More than 7,000 crab species di ay nya 100 different families. Ang mga tao katupang pag prehistoric time ikinananay aning crabs, lobsters, shrimp ingon ang archaeologist. Kaning crabs according to azanimals.com kay belongs to Brachyura family. Mahitungod sa benepisyo, ingon ang webmd.com nga review ni Christine Mixtas RDLD nga ang crab meat has many of the same nutrients as other popular types of seafood but with lower levels of mercury than marlin, swordfish, grouper, and tuna. Rich in vitamin B12, folate, iron, niacin, selenium, and zinc. Again, no to crab mentality, yes to crab meat. Happy Sunday lunch everyone! Mao kini Ronbel Gums!